Mga igsunan, ano na napunta sa Panglunanon. Mayong adlaw katong tanan. Yap maghimo na putag pagkaon nga wala pa ngalan, no. Kita lay mo himo ngalan ani karon, kung sa atong mahimo aning pangan ani atong gihimo. O kilamian nga pagkaon o walay kabalak-an nga makadaot sa lawas kay gikuha nato sa natural nga paghimo sa mga pagkaon nga dili artificial ang yang mga sagol. Okay, mga balanghoy pure yun ang sagol ug ang yang tamis gikuha lang nato sa maong prutas, no. Pero kamulay bahala magbutang og additional palami. Optional lang akong gihimo ang condensed nga gatas ug asukal, no. Purtangan nyo ang duha perti na yung lamian ning atong gihimong pagkaon karon. Okay, tanawa ko ninyo mga kaigsunan kung saan balanghoy ang atong gihimong harina nato, no, ang natural dili tam gamit og harina mga kaigsunan kay aron lami ang pagkaon nga way kontra sa atong panglawas na madaot, ano. Kang harina di man na makadaot pero may gamay maka epekto sa atong panglawas, no, na mga side effect. Pero kini nga pagkaong natural root crops okay ra kayo nato sa atong panglawas. Amo ni ato ang himuon, pero kamo na mo additional as sa gikaingon ko na kamo na mo additional og himo og mga artificial nga panagol sama sa asukal og condense uban pa diha. Sa kaya ako lang kutob lang ko sa natural nga mga sangkap, no. Okay. Amo ni balanghoy atong gibanggod, no. Banggoy libanggod nga atong gipuga. Mo na ni resulta atong gikumot-kumot, no. Hinlo man tagkamot. Gikumot-kumot sa dakong kamot pero hinlo tagkamot mga kaigsunan. Okay, kini mo na ni atong gihimo karon ug sundi ko ninyo kay kini mo ending yung iglami kayo. Okay, mga kaigsunan, Tagalog na kaibigan. Okay, aritas Bisaya kay lisod ang Tagalog, no. Mauna na siya, no. Sundi ko ninyo aron makahimo mo og himo ni sama ning akong gihimo karon nga nindot kayo nga pagkaon. Kaya gibagabuak ta o kapayas, no, isagol na to sa binanggod nga balanghoy, tagsaon lang buhatan, no. Kita pa nakahimo ini nga pagkaon na karon pero ang wapanay ngalan sa ngalan nato aning pagkaon nga finished product na to. Katanay mo himo ani pag sa may itong himo na ni atan awan lang at ngilan ko sa akong title kay maghuna-huna pa ko kung sa ibutang nako. Okay, magisunan mo na siya, magisunan, no. Payas na siya, no. Payas na siya gi lugit-lugit. Saan ang iring manaw, gilugit na to. O ato nang kuagog ka ng buto o liso. Magisunan ato nang hinluan o ating butang ni sa side na to sa pika sa tupperware o dayon i-mix nato naron sa balanghoy kung pila ang balanghoy ka parte ang sukod o pila ka yahong o pod ang binanggod nga balanghoy o kamuting kahoy. Pareha equal sila ang kadaghano, no. Okay, mo na atong sukod ya nato libgon tong nahuna kamo na yung banabana o pilay yung i-additional nga sukal o condense ba akong isagulan ni parang wagi makakaon ko kay sama na mga na diabetes ang magkaon ko na ako lang gihimuan o gihimuan gi sagulan og powder nga birch tree, no, kay gamay ra sugar aw man giginay na sugar gamay kay amount nga sugar nga naa diha nabutang sa iyang labil. So mangita gyud pagi nga makaon tag daghan, no, mabusog ta ba way kabalak-an sa ato ang kalawasan. Okay, tinawag bitaw kana og kamo okay pa ninyo abutang nila kasukal o gatas ng condense perti yung lamian ni pagkauna. Okay, kasiguro ko ayaw ninyo si piyata paghimo ani gamay ra ning sangkap, no, na sa kilid-kilid ang kapaya binag na daghan yung kapaya siya diha sa inyong tugkaran, no, buhatan ninyo na sa paringkanding oy saliat ko istorya. Okay, mga kaigsunan, mo na diha mo na equal parts na sila ang kapayas ug ang balanghoy nga kinagawa ng binanggod, no,
giipit na lungagon na nga balanghoy ayo ko balaka man na ayaw mo gihimo ani og di lungagon na sa luon na may daghan di lungagon pero luon naman tingali lugar diri nga na di malungag ang ato ang balanghoy ug uban pa ba na pa ba ay walang comment lang kung sa inyo nga anak po di makaon ninyong balanghoy o kana siya buko gyud ang angay ana no kuan nga na bitang buko kanang dabong ba nga kuan lubi mao gyud ana isagol unta pero mantay dabong kana lang sapal kanang lubi nga lahing pero okay lang na magigsunan din lang kuposa no maayo itong dabong kay tamis okay samot na katamis nga di butang kasukal okay mag-grind na ta magigsunan mo mag-blending ba mag-blender i-blender na to ni magigsunan ng pino yun no kaya ato man ang himuon niya taod og lutuon na to na kay na may balanghoy ana peligro man ang kanon ato ditso na may balanghoy atong isagol no di man na pwede og kanon di man na makilaw okay magigsunan blender ta magigsunan mo nitong buhaton sindot yung pagkaunan ni magigsunan ko yung mga kabalaka ni say mahimo na to ani sa ato ang palibot aron nang makaon tagtarong og lamian dili gastos kini na itong buhaton okay magigsunan mo niya kana okay blend na to i-blender na to na ito na taod kita sundin lang ko ninyo aron makibaw mo sa paghimo okay magigsunan di na ta mamalit kay mahal man ito sa gawas tuwang ilang sangkap di ingon ani pero mao ra lamia og imong tilawan mao ra lamia pero ang ato sigurado pag yuta nga atong pagpagol ani dili na daot ang lawan safety na lang reasons nga bawal suka aw na tayo suway suka ni way condense daot ng suka o condense pero tamis lang gusto mo okay pa sinyong lawas batangi og kamo lay mahibaw pila amount ay butang ninyo basta kay ang ako lang ani natural nga akong gigamit sa additional kamo lang maghimo ana basta kay ang akong mga ingredients nga akong iwan diri ra sa palibot o nara sa kilid-kilid na to makuha no mugri lang ani kan rip na to arang sorry ko laway tagbaw ito lang why hindi nyo lami o tunangan sukal o di lami badik kan ito lami o di na sukal o condense o manay makapatamis ang tamis ang sa pasabot lami tamis man ang di lami ka namang tabang no basta mo ingon kag tabang li gyud lami pero kan tamis man ni kana may natural nga tamis ang sa pagkapayas pero kayo sakto ra gusto gyud kag mo tamis lami kanang ingon ako condense og linabtang ka sukar condense lang duha lang either condense or sugar kamo lang ana mo kuan anang duha kamo ni pili ang sa inyo sagot pero lami tong condense kaysa sukar kay na may gatas adto no pero asukal tangan nyo o powder milk okay lang kasi klaro na itong istorya mo na ako ang gihimo na mix na ko humana na siya humana siya blender ato na po lang ikuan dito sa kaha no na mainin ni tubig gamay kamo na mo estimate maluto na siya mura bag gihimong kuan kana sa pingana na maha style ba nga initon maluto ang banha din singa na kanang kasaba kasaba cake style di ba ay na mo na gatas na powder milk itong sagol tanga pag yung itlog pag hapit na naluto na ang ato ang kuan ato ang tanan nga gi-mix lasa na itlog butang pero yung lamia makisunan pero ang dili ang tamis yan no ang main atong lami kay kanang tamis pero butangan yung tamis mo na itawag og lamian na gyud pero ang tagsal may lamian sa mga sa tabang sigaran lami ang tamis man labi nag tinua ipon mga itabang kay ano yung asin na puy bitsin kami ato lami na gyud ni namo nga mga ay pamati kay
Kung may laing lami na mo, kanila lang kay di man may kakaon og sakto yung panamis. Og sa pa diha, kana lang mga mong tabang yon. Mao nay lami sa mga tabang. Kinalami ang tabang ni, kinalami ang tabang na mo ni mga kaisonan. O gusto mo, kung naa mo priyasan na mong di pamati kanilikan-an ninyo, sure ball yun mo. Di yun yung, di po palabian kayo. Kung may pagkaong di magkadaot o pasubraan ni mo, kadaot man tanan, di lang tanto. Inahanay. Okay, mo na niya. Muugar na siya, basta pa man ni. Pero tao lang ni mo, pagkaluto aning balanghoy, o kamuting kahoy mo uga na siya dayon isulod to na wala nilugaw no pwede na nag ice cream pop o butang to nagbaso na pa kuan sa rip sa dia sa freezer lami na kanon mura nag ice cream hindi na mugahi pero kuan kana bitong humok pa kanon na mo lagi ice cream ba nga di gyud ay ice nga gahi man ng ice nga nang ice cream nga humok kay gahi nga murag madara gahi abitaw lang pinag ice drop nga na kagahi mga na itlog buak sagol na to na nagaisonan yung tagyaw-yaw ani kay aron makasabot po doon saon di makasabot man gyud mo istoryahan o pagkapin kayo sana bising mga tana mo unsa nang gipang sagol no nakita mo gisagol pero mo kibaw unsa na wala mo yaw-yaw ta kay di man masabtan og kita mo yaw-yaw kung unsa nang gipang nagol di ba yung undang yaw-yaw na itong mahuman. Pag ito pa nang isuwat, labing ayaw, pero yaw-yaw na lang ta, kay kapoy tig tuplok sa kwan. Taas, sa isuwat po, mga isunan, isuwat dia sa kwan. Okay, mga isunan. No? Ito story o real talk din nga ito ba? Okay, real talk po, litok ba? Okay, ani na tako ito mga isunan, kaya hapit ito mahuman. Udahan salamat sa inyong pagsunod sa akong channel, no? Mao na ganitong mahimo ng buhata nga atong content pero makaayon ni kung gusto mo kuan pagkaong dili makadaot kini lang tinuod ni lami po ni kayo og i-rip og labi sa di-rip kamuray wag gusto kung sa inyong mahimo diya sa inyo na ba mo refrigerator o wala ba basta kayo wag mo ilaw refrigerator ngani lang ta kanon rich sugod mapunta ingog kuan way rip nanad ng putang di bugnaw pero katong nanad og bugnaw na rip ay bugnaw ninyo di ba mura nig ice cream pop ang resulta ani di ba okay magisunan daghang salamat ug usbon ko please subscribe ug mahimo okay ya tan-aw pod na may bill ya no ituplok pod og makala di mo maka kuan di mo makalimot. Okay, magisunan. Ano ni, takos ang tanong, ay rep na ito ni taon. Ang putay refrigerator, di panghambog, gamayon na kayo. Cute ba? Bang pabugnaw lang sa mga pagkaon. Gusto bugnaw. Mayroon po kaon, gamay lang po nga rep. Gamay nga rep, gamay kaon. Pag tao, gamay tao, dakog kaon. So, bali. So, nabitaw na yung nana, gamay tao, dakog kaon. Kung tao gamay kaon nga na isa ko ang pa okay isunan okay salamat kina mag-rip na tani ni mga isunan di ta makakaon pa kay pabugnawon sa no sa sunod vlog lang nato ipakita kung saan ay tabo sa atong i-rip itaw mga isunan daghang salamat Osbon ko bye. Ay, ilargo man.